Nasayod nga usa sa pinaka-basic nga buluhaton o obligasyon sa matag magtutuo mao ang paghinulsol sa atong mga sala. Lisod ang paghinulsol, di ba? Na binaog mga yutag pasaylo sa atong nasadaan. Magali kay karong panahon na in English ka imiyutag suri kay mas sayon pa kaysa moingon ta sa atong nasadaan og pasaylo ako. No. Pero ang dakong pangutana, mao ba kini ang tinuod nga akto sa paghinulsol? Mga pinati ko maigsoon diha sa Santos nga Ebanghelyo sa makausapa, gihatag kanato ang istorya ni Sakeo sa iyang pagka-adunahan, wa siya magmalipayon ngano tungod kay daghan siya og away, no? Wala siya higala ay kinsagoy amigo ning tao nga tikasan nga makabut-buot siya o pilay akong paninglon nimo nga tax, no? Mana nga diha mismo sa iyang kinabuhi bisan tuod og dato siya na anak niya ang tanan pero wa siya magmalipayon, adunay hawang sa iyang kinabuhi. Musa nakahugom siya nga mubalik sa Ginoo. Ug usa sa mga akto sa paghinulsol niya mao ang iyang gibuhat, no? Nga may kanaog siya ngadtos kahoy kan sa iyang gisak-an unya may dawat ni Jesus sa iyang balay ug ang importante sa tanan ang iyang gipamulong sa pag-abot ni Jesus dito sa balay. Kay importante kayo siya. Unsay iyang gingon? Mingon siya, akong ihatag ang katunga sa akong katingiyunan ngadto sa mga kabus. O kung aduna ko'y nalimbungan, ulian ko siya og 4 ka pilo. No? Unsa may ibot pasabot niini? Ang tinuod nga paghinulsol kinahanglan ubanan og buhat nga makahulip ug makaayo sa usa ka relasyon nga naguba tungod sa pagpakasa. No? So klaro kayo na siya. Dili lang kutob nga mingon ta nga pasaylo ako. Once gali nga mingon ang imong nasad-an nga ano din na kilimtan lang nato to. Pasaylo ti ka, anak na kutob, no? Kung dili, aduna pa kay buluhaton, no? Mabitaw ning kung mangumbisal kag pare, adunay pare nga sobra ka kaitib nga makahimo siya, instead nga papangajion kag pipila ka manamo, maghimaya ka Maria o himaya samahan human sa imong pagsugid sa imong mga sa, tagaan kag buluhaton, no? Ningon nga pamunit dito og basura. Kinahanglan muadto ka dito sa inyong dapit unya kung sa matabang niyo dito sa inyong cluster, inyong kapilya, buhaton nimo ni siya. Ngano kay mao kini ang espiritu sa gitawag tinuod nga paghinulsol. Ang balikon, ang tinuod nga paghinulsol dili lang kutob sa pag-ingon nga gipasaylo ti ka unya moingon ang imong gipangayo og pasaylo o tinuod gipasaylo ti ka. Kundili paghulip niini o pagbuhat o usa ka butang nga makaayo, no, sa usa ka relasyon nga naguba tungod sa imong pagpakasa. O panghinaot kita nga si Kristo nga atong modelos kinabuhi sa pagtuo nga nag-aghat kanunay kanato sa paghinulsol sa atong mga sala sa tinud-anay nga paagi, maghatag kanato nining kadasig ug igong grasya nga makatuman nining buluhaton.